Pag-video nun. Pag-video na bitaw ko. Kanay butang siya. Or ka na. Kili. So yung marami ka ba yan? Kayo anak. So, ready na si Maria do pong samong surprise. So, I'm very thoughtful. I'm very thoughtful friend. Thoughtful kasi namin Yung sila pag sweldo, mag-share ko na sa mong blessings. Wala naman, kung ano yun? Para makatilaw ka, ang sa reaction ni mo na Leo? Kasi, dili na simuton. Chika. Ready na? Hitap ko sa ilang gibutang Ya, manggod. yung mga powder. Di manggod na. Punyera! Punyera! Pakaon siguro, no? Pakaon! Tuman yun, eh! Basta yung lasa. Uy, tuman yun. Basta yung lasa. Buo maklurin. Ay, ang balagi. Ano mo sabi? Ano siya? Action, ginago. Masabi. Kamo duha. Gina ba? Sige na. Burger. Di bite naman ni Kuan Good ni. Lawan na ako dun. Dili, kape lang, palaman. Api lang palaman. Una ko kayo ni tanan. Pwede rin sab. Pwede sab. Or Bahama rin pagkunad diri. isa lasa. Nalata kayo sa diet. Lami. Lami. Huwag ka naman. Ala. Eh, may pan ka sa kuan. Ikaw. Sige na. Di na ako, taglod ako dito ngayon ako. Nakikita ko sa kuan, ang bolo na lata. Lami. Ayang man. Nagkatugan, nagkalain man. Uy, yan Iyak lang. pa lang si Quinta. Nagkatugan ko dito kalain. Kala ko ano. O, eh.